Unsa day violation ako, ma'am? Bawal na ang tambay, sir. Di, kanang iguram ko naghatod. Nag-deliver ako mabak. Namin ni order good. Bawal na gud siya, sir, kay samtang naa mo, nonsense naman gud kayo gud, kinaragapoy mo order ba, nangapay magpa-deliver ninyo. Sige, sir, videohin ko. Ay, tansa, sir. Mamiti kay kaskurdo ba, no? Ikaw tong si pamitik na to skurdo ba, di ba? Ay, dili to ako, ma'am. Dito ako. Kanang igor ako nag-deliver, ma'am. Kuan mo ko, delivery rider ko. Naraw? Brag rider ba? Nam gini order karon orasa ko niya akong ihatod. Dili lagi, sir. Di ba, kay bawa naman ka nga ECQ na ta, niya naatay curfew. Ang atong curfew, sir, sugod alas 6 sa gabi, hantod na alas 5 sa buntag, kasabot ka. So, basahan di kag memorandum, sir, ha, nara. Kini, mo ni ang atong memorandum, sir. Ang curfew time na to is gikan sa alas 6 sa gabi, hantod alas 5 sa buntag. Good pasabot na, dili na gyud mo pwede mo gawas. Muna na, sir, ha. Final na siya, na siya nga rin nakasuwat sa memorandum, sir. Sige, sir, videohin ko. Aron makibaw ka niya, aron makibaw sa nanguban ninyong mga kauban niya riders. Kasabot ka, sir? Oh, ma'am, pero iguram ko maghatod aning lugaw, ma'am. Dili lagi, sir. Musupak man ka. Usa sa exempted na ng atong curfew is ka na mag-deliver og mga essential goods. Sama ng tambal, pagkaon, groceries, tubig, mo na yung mga essential goods. Wala man nag-mention nga rin nga essential si Lugaw. Pero pagkaon mo ni, ma'am. Dili lagi, sir. Naay pulis nga rin, sir, o aron pasabton ka. Unsa man, kasabot na ka, sir. Uy, apil mo gunagod kuan mo ni essentials magyapon ning lugaw. Di, ma'am, pagkaon mo guni siya, ma'am. Sir, dili lagi na essential si Lugaw. Kung champurado pa lang na imong gidala, pwede ron ta. Unya saon nya Lugaw man na. Oh, lugaw lagi, ma'am, pero naam ni siya toppings, ma'am. Nani siya ikanang itlog og napad lumpia. Ay na, di na itlog og lumpia, sir. Sus, kadugay sa di mo ni sulti. Uy, apil na siya sa essentials. Oh, ato na nga ito ka. Kadugaw si Claron mo istorya, sir. Sir, sibat na sibat. Ah, sige, sige. Salamat, ma'am. Atos ako. Uy, ako di, ma'am. Pwede na ako makalakaw. Nga naman, unsam din na imong dala? Kuan, binignit. Ay, dili po, sir. Kaya ang nakabutang din sa memorandum no nga mga essentials kay kanang landang, pilit, saging, gabi, kamuti, nangka, ug tuno sa lubi. So, ang kanang binignit, dili na siya pwede, sir.